Hello guys, this is Eric Hilot. Ayan, hello po, welcome to my channel. Maghilot ko karon guys, kay giubo ang baby, 1 year old and 1 month. God bless po sa lahat mga viewers. Anak, upo. Hindi pa nga gino daw. Sidrexay. Hilot dada ha. Bilib lang, bilib. Hilot dada. Hilot dada. Wala to ka-cute. Wala pa daw ng bus. Boss? Hindi ka alas 12. Ay na! Awak sa bagitan na puso. Hi daw, hi, oh hi. Hi. Ang tangkad sa basket, kung sa mga Hi. Hi. Hi, Sai Sai. Hi. Hi, limo ko din na. Lino, gana to hi. Hi po siya. Hi, Pagkis. Pagkis, Sai Sai. Ay, ada na Pagkis, Sai Sai. tulog na, tulog. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Tulog na. Say, say. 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 Tulog na. Tulog na, tulog na. Tulog na. Say, piko, tumugo. Say, tulog na. Tulog na. Bibi na naman. Bibi na naman. Tulog na, tulog na. Tulog. Tulog na, bibi. Tulog na, bibi. Tulog na. Tulog na, bibi. Tulog na, bibi. Dala, tulog na, bibi. Dia. Tulog na, bibi. Tulog na, love. Tulog na, bibi. Tulog na, bibi. Tulog na, tulog na, bibi. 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 Tulog na, say, say. Tulog na, say, say. Tulog na. Tulog na, say, say. Tulog na, say, say. Ano ba naman? Ano ba naman? Tulog na, say, say. Tulog na. Tulog na, say, say. Tulog na, say, say. Tulog na. Tulog na, say, say.
Tulong na, say, tulong na. Tulong na, say. Tulog na, say. Tulog na. Eh, tulog na, say. Tulog na, say. Tulog na, say. Tulog na. Tulog na, say. Tulog ng buhay sa isa. Wala po ba? Wala po my life. Ayan. Bata ka ba ba? Sayang na, say. Sayang na. Tama na ito dyan, kabugi. Kabugi kaon. Nangan daw kapitan yan sa sulo isda sa siko. Ako mana? Bismil naman mo ang kaligid ng huli. Sinadaw ko ito sa stam. Kung ang taon mo ang taon. Huwag din natin. Tingnan sa gilid tayo ng bata.
Oh, naliyo. Balak. Ikaw? Oh, liyo. Dumlim daw. Ew! Ew! Yucks! Ew! Isa yung trabaho na mo. Yuck! Tawag yung gani, oy. Ako ba? Ayaw! Say! Uya! Count. 1, 2, 3, 4. Saklan! Isap-isap count. Say. 1, 2, 3, 4. Clap! Hello. Hi! Count si Say, oh. Clap. 1, 2, 3. Clap. It is open man. Close, open. Close, open. Close, open. Count. 1, 2, 3, 4, 5. Katawan ka na. Ito ka, ako ba yung say? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Clap. 1, 2, 3, 4. Clap. Hello, di. Hi, sorry, hi. Hi, guys. Hi, guys, siya pa. Hi, guys. Count ko, guys. Ito ba, nanan ka, nanan. Higa. Dali. Ayaw, no. Say. Ayun. Hi, sabi. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Ayun. Yung kalas 12 gikan. Wala ko kadukuan kay uban-uban maning. Natulatan mo. Ah sige okay ra oy. Diri na niya mula sa gawas. Ikaw kung lalaki nito. Ayun na, Jesus na balot. Dali, alis. Thank you for watching guys. Bye-bye.